pagkahiusa o partisipasyon. Mo kini giduso sa mga leader sa bag-o lang natapos nga ikatulong bersyon sa Understanding Choices series kon UCS alang sa People's Participation in Governance and Development o People's Summit kaganinang buntag Hulyo 14, 2026. Inubanan sa Department of Interior and Local Government kon DILG Region 7 o Ramon Aboitiz Foundation Incorporated nga nagtinguha sa pag-ila sa mga best practices, roadblocks o lessons gikan sa managariang dapit sa Visayas ug Luzon. The strength of democracy is measured not by how many people are governed, but how many people are empowered to govern. Nakaya ng munisipyo para mas malaki ang impact. Usasab sa mga speaker sa Montigom, ang mayor sa munisipalidad sa Naval sa probinsya sa Biliran, Gretchen Espina, di niyang gipaambit ang mga programang naghatag og dakong tabang sa ilang dapit. Nagbibigay po kami ng libreng kabaon. Sa office ko po, sa mayor's office, every week, 5 hanggang 7 mga tao, mga pamilya ang humihingi ng tulong. Mga namatayan. Ako to, imong ko, TESDA, tabangi ko be. Pwede ka magpa-training kung saan paghimo sa lungon. Sa una, di katawaan ko, kaya nga lang magpatudlo ang paghimo o lungon. Pero practicality-wise, kung mauna atong himuon, ihatag na nato sa mga gibalhin nga sa housing, ang mga taga-housing, ang paraghimo og lungon, ang munisipyo ang mapalit sa lungon, makaada na silang livelihood ngadto. Samtang iyang gipahimugatan ang importansya sa paghatag og bili sa paghigugma sa atong tagsa-tagsa ka lugar ug kagikan. If you want a holistic approach, a targeted approach on solving problems, we have to set aside, we have to love first our town, we have to love first Cebu, we have to love first to make it work. So in a participatory planning, Lakip sab sa mga LGUs nga mipaambit sa ilang best practices mao ang Naga City, din gituki sa representante ni Mayor Lenny Robredo ang ilang People's Council ug ang Pasig City nga inalan silang participatory governance ubos sa pagdumala ni Mayor Vico Soto. When people care about what is happening in government and actively participate, there is a higher level of growth, and the growth is not just growth per se, but growth that is more inclusive, meaning to say no one is left behind. Mapasalamaton og gihangop sab sa mga representante sa nagkadayang civil society organization kon CSO sa lalawigan sa Sugbo ang maong tigom. Alang kanila, dako ning lakang aron masiguro nga madungog ilang mga yanguo aron mahatagan og pagtagad ang ilang mga kinahanglanon. Experience nila nga murag kulang murag mo na ako i-update para sa mong LGU pod maabot ba para ma-upgrade me unya usawa pod mag-enhance nga mo bitaw ka hibalo. Actually, we're really hoping we can practice as well, and all the local government units will follow, will incarnate this and open the CSOs in every municipality. Nunot niini, naglaom sila nga hatagan ng hustong pagtagad ang mga isyu nga ilang gipasiugda ug mas mapaligon ang koordinasyon o kolaborasyon tali sa civil society organizations ug mga leader sa gobyerno. Ang Understanding Cebu Summit gitambungan sa kapin o sa kalibo ka mga leader sa Cebu CSO, people's organization, non-governmental organizations ug mga business groups aron pahimugatan og tukion ang mga hagit nga mitumaw tungod sa nagkanilang issue nga gitubang sa Sugbo. Tumong nini ang paghatag og mas law mga pagsabot sa mga Cebuano apil ang mga leader og tig-umol sa polisiya aron makahimo sila og mas maayong mga desisyon sa pagtubag sa mga issue. Ang unang serya sa UCS gipahigayon niadtong Marso og nagpunteriya sa suliran sa solid waste sa Cebu. Samtang ang ikaduhang summit gihimo niadtong Abril isip bahin sa climate action planning nga nagtinguha sa paghimo og usa ka inklusibo o climate informed nga roadmap alang sa mas ligong probinsya sa Cebu batok sa mga baha. Taliwa sa mga programang gipresentar sa People's Summit, nagtuo ang mga leader nga dili lang ang buhat sa gobyerno ang gikinahanglan aron magbalampuson sa pagbatok sa mga problema sa tagsa-tagsa ka lugar. Apan ang kasing-kasing sa tanan na andam mutabang. Kini si RD Morales, alang sa My TV, Cebu.